Wala gid home ni Perlin Antoinette Cabeladas ngang ilang lugar nga bukid nga kaniadto wala gid halos makaila ang karon nga dumugo na sa mga daghang turista, nature lovers ug mga mahilig sa road trip ug labaw sa tanan, food trips. Mapasalamaton si Pearl kay dako kayo og tabang ang social media gumikan sa kalapad sa coverage niini, kadaghan sa katawhan nga maabot nganong naila og maayo ang ilang gipanag-iyahan nga cafe sa bukid nga nahimutang sa Barangay Kibangay, lungsod sa Lantapan, Bukidnon. Gisaysay ni Pearl ang humble beginning sa katukuran sa cafe sa bukid nga kaniadto wala gyud niya kaayo gipokusan og tumong niini usa lamang unta kini kapasalubong center. Isip mi graduar sa business entrepreneurship sa usa ka prestigiosong tunghaan sa Cagayan de Oro, iyang gisugdan ang pagama og kasaba chips nga maoy iyang gipasa nga requirement sa tunghaan nga sila ipagama og kaugalingong business plan. Kung anong kini ang iyang nahunahunaan nga palambuon, gumikan kay abunda ang bulanghoy sa ilang lugar sa Kibangay ug ang produktong keeping kaniadto sa iyang apuhan, iyang gi level up. Nag-training usab kini sa DTI ug iaprubahan ang iyang gamay nga negosyo ug gumikan kay nakita niya nga ang cassava chips halinon sa merkado ug miabot na ang produkto sa kasikbit nga mga syudad. Nagtukod siya og cafe sa bukid nga nagsugod Agosto 2018 nga usa lamang kagamay nga sama sa bahay kubo nga mo cater lang og 20 ka tawo. Before pa nag-start ang cafe sa bukid, sina na may product na cassava chips. Itong cassava chips is kuan ako siya. Business plan ako way back college ko. So after ako nag-graduate, nag-work for 2 years. Then after that, nag-stop to work and then nag-decide ko nga ipadayon ang cassava chips. And then sumuto, nag-deliver mi sa mga schools, delivery lang sa. And then na-realize na mo, na siya market, kaya mga customers na mo from Cagayan nga mo anhidiri, yung magpalit lang ang cassava chips. And then ang amo pong mga kana mga taga diri nga gatrabaho sa city, nigbalik nila sa office, magdala sila chips ipasalubong. So mo to na-realize na mo, why not mag-imo mi pasalubong area para mas ma-accommodate na mo ang mga customers, makalingkod sila tarong. And then at that time po, nag-resign po ang brother, nag-work yapon sa office, accountant siya, so nag-work yun, so nag-resign yapon sa. And then since passion niya is luto-luto, so that time since nami strawberry, i-develop na strawberry jam, naghimo sa mga jams. Tumong lang unta niya nga mahimo kining pasalubong center. Hilabi na ang iyang igsoong si Francois nagsugod usab sa pagpanghimo og mga strawberry jam, pineapple jam ug uban pang produkto nga gikan mismo sa ilang umahan sa strawberry. Nagsugod na usab sila og tanyag og mga kakanin sama sa mga bukupay, kutsinta, putuflan aron pare sa local product nga kape ug uban pa hinungdan hinay-hinay na kining gidayo sa dapit. Dinhi nagsugod na usab sila og luto og mga putahi nga gapangunay mismo sa kusina ang iyang igsuon kundiin silang duha apil iyang hinigugma nga si Raymond Valiente ang maoy nagpokus niini nga business. Sa una, gikahadlukan niini nga basin maghinay ilang negosyo gumikan sa pagbuto sa pandemya. Apan, adunay positibo nga nahimo si COVID-19 pandemic gumikan ang katawhan gusto magpabukid ug ilang na-appreciate ug maayo ang kaanindot sa dapit. Hesitate yun or nagidya ang fear yun na normal kay kumita ka baloon sa'yo mahitabo after COVID kay nag-expect mi nga ang mga tao is mahadlok yun ug lag kinaama mo di ang virus na niya since ang among nature sa business is kaon, so natural yun nga makahubo ka mas, so mo to among fear na basin di mga at least 1 year dili mo balik ang mga tao maglaag. But we did not expect, ironically, mo di ang time nga murag uhaw kay sa laag ang tao. So mo tong time nga grabe ang murag trend noon nga nagpabukid na halos ang tanan. So for us murag na-shape positive yun nga effect sa mas nag-boom ang business, especially sa tourism, kay positive side sa COVID, naka-extend, naka-focus niya sa extension. So ang extension is katulad ito, matong first extension. And then after less than a year, na-extend na po me sa ubos. Then kani is recent lang yung extension kaning kani. So moto anam ang among offer sa at first mo first year na more on snacks lang yun. Snacks lang coffee, since ang among coffee is local. So more mga local ingredients yun ang among gamit.
Dili lang kutob sa kape, si Kwati ug mga kakanin ang ilang gitanyag ug karon nagsuod na usab ang kafe sa bukid sa pag-serve ug mga exotic foods. And then sa food diri, of course, local gud ang atong mga mas mag-focus pa mi may daghan pang menu nga develop and then focus gud sa local sama sa adlay. Ang nagkuha na adlay sa mga talandi sa talandi community. Mm-hmm. And then atong pako, so diri ra gina siya sa salasang mga pako and then wild mushroom soup, so diri gyud siya mag-focus me more on sa local nga products. And then part sa menu nato is mga salad kay since ang Kibangay is known as vegetable basket at lantapan, so more on abundag sa vegetable natay mga fresh salad. And then sa among menu doon ay mga karni pero nagin ni always na side vegetables nga sa per frog nita among limpyo nita para sa inaha. Pero ang frog paano magiging native delicacy magiging sa progusto na ito ibuhi. Gawas ng imong ma-appreciate ang labihan kanindot nga view sa cafe sa bukid, laing ambience na usab ang angayan hulatan sa katawhan ning umaabot ng mga bulan. Usa ka conference area nga pwede i-reserve ang mga parties sama sa birthdays, wedding o uban pa ang ilang kasamtangan gitukod na syempre mag-atubang gihapon sa nindot o tiyada nga view. Sa mga plantita nga feel mag-chika, pwede sab din hindapit sa little garden. Dugang ni Pearl nga buot niyang magbalik-balik ang katawhan sa cafe sa bukid, hinungdan, bilisab sila muundang sa pag-renovar o pagpalambo sa dapit. Ipasabot sab ni ini ang rason nganong kinahanglan nga hubuon ang mga sapatos o chinelas aron ang mga mobisita feel at home. Sa kasikat sa cafe sa bukid karon panahona, naghatab-sab kini og panginabuhian sa mga residente sa dapit, gumikan ang mga local products sa dapit, gidisplay ni Perlin sa ilang cafe. Ang mga bamboo straw nga gikuha sa mga out of school youth sa bukid ang giproseso o gihimo sa mga estudyante samtang aduna sa grupo sa kababayenan nga gatabang sa pagluto sa mga giproseso nga mga jams o uban produkto. First, ang kinadaghan ng git is taga diri lang yun, taga Kibangay. And then aside from that, ang nami mga students also nga ginasuportahan sa ilahang kanang bamboo straw sa ginagamit naman sa mga cold drinks. So mga estudyante ang gahimo ana. And then mga out of school youth nga kuan, mga boys. First sa pagkuha sa materials, pagkuha sa bamboo, mga lalaki na sila. So sila ang mga out of school youth. And then aside ana, naa sila yung group of families nga gatrabaho sa pag-prepare sa bamboo straw. And then after ana, paghatod sa mga estudyante na pwede na mag-cleaning and packing. So aside sa mga crew diri, himo sa production sa mga products, mga natay mga nanay, mga patanong. Okay, so daghan day mo igi. Kailangan support yung dinhing. Mga back office, kumbaga. Oh. Aside sa crew, di rin nga ilang makita. Napay mga gatrabaho. Gumikansab kay abunda sa dapit ang gulay o uban vegetable products, aduna sila yung mga gitanyag nga perfect sa mga gasunod sa mga healthy lifestyle. Gawas nga imong ma-enjoy ang perfect view o bugnaw nga dapit sa kaudtuhon, dilisab kamahayan ang ilang mga lami nga mga pagkaon. Hinungdan, giimbitar ni Perlin ang katawhan nga mubisita sa ilang lugar kay pangandoy kayo ni ining maila o maayo sa katawhan ang ilang nindot nga dapit o lami nga mga pagkaon. Gusto namin i-promote ang place, ang Kibangay. Ipasigarbo nga guwapo ang bukid, ang life sa bukid, i-promote ang kagwapo sa place, ang weather. Sumutong, ang gusto namin is maghimo mi pasalubong center, diri mismo, sa Kibangay, dili sa syudad. Kaya gusto namin umani ang tao diri, mag-visit din sa Kibangay, aside sa makapalit sa product, ma-experience nila ang place. Gusto na ko invite ang tanan, especially sa mga wala pa nakaanhi, visit cafe sa bukid, daghan kayo pwede ma-offer, daghan mo ma-experience, of course, ang sa pag-anhi pa lang, ma-experience ninyo ang nature feels yun. Kay malabyan ninyo ang mga gwapo kay nga view. So, ang mga bukid, ang weather, ma-feel na ninyo din sa ang kabugnaw. And then, pag-abot ninyo dire, ma-feel na ninyo ang ambience. Kaya, of course, kailangan nyo mag-take off sa inyong shoes. And then, sa food, local, natin mga local food, natin mga salads, fresh vegetables, natin baligya dia. And then, mga products nga dire, locally made lang dire. So we have strawberry jams, pineapple mango jams, cassava chips and other products nga made from Bukidnon. And then sa atong menu, we have strawberry shake, strawberry flavors sa sandwiches. And then sa atong food, natay mga native delicacy like frog, adlay risotto, wild mushroom soup, and then
ang mga favorites also ng mga burgers, so natay mainana, which is homemade ang atong patio. So dili lang din na matilaw. Reminders lang sa mga mobisita sa dapit nga dili kalimtan ang mga health protocols aron makalikay sa COVID-19. Kini si Steph Reganio alang sa Northern Mindanao Daily Source, Future News.